Pre, di sa ko katagan ni mo, pre. Kaya magwali ko sa unahan, pre. Balik sa balot, pre. Pastor, na pa siya paingon-ingon na iyaha daw ning area diri. Grabe jud ka atikon. May pag magbulag na lang ta oy. Ay, po biyahe, be. Siguro magwali ko kay Adlong Domingo, ron. Asa naman po ka, babe? Atik-atik na po kag wali-wali. Ikaw, babe, no? Hindi ka masupport sa ko ba? Isip ko sa kapastor. I-support man ko nimo sa una. Pero karon, namo ko'y nadunggan nga nang babae ka. Ha? Asa na mo kadungo ka na istorya na ng babae ko? Ingon nimong mga pare, nang babae ka. Dili na ko maminaw nimo. Wa man dyan po ko'y mapala nimo. Usap pa, tinarong niya ako, magwali ko. Sige, lakaw dito. So pakiro kay ka. Madunggan lang lagi nako nga magbinuang na pugka. Bantay lang jud ka. Kay bulagan jud ta ka. Mas gwapo kay kumuhod karong adlaw, makabadbud magawi. Oy, pre. Oy, pre, negosyante na makita, pre. Balik mo kang pangalagad isip pastor, pre. Aw, di balik ko kalagad, pre, kay murag tambagan na po na akong mga katauhan ba. Tambag lagi daw. Pre, di sa ko katagan mo, pre, kay magwali ko sa unahan, pre. Balik sa balot, pre. Ako kwarta, pre. Di man kay nana sa una. Pugson man tag di mo palit. Napo ning pastor nga dakong ulos, sige gwali-wali. Nanapo ning bayot na di mapuslan silang panimalay, oh. Unsay dili mapuslan pastor? Kasi kanay mo pagka-pastor di mapuslan, kagado atik-atik. Bakba ni mong bayuta ka, oh. Ano day pastor? Unsa dinhi akong bakba? Bantay lang ka pastor ha. Sobra na ka. Diri sa ko di nataka pansinon. Wa mo koy mapala nimo ako tagang tubayan. Kapoy sigtubay si mo pastor, maro gyapon makakasala gyapon kay ka. Ato na ko ay. Siat kay gamito. Gaya ng satoy. Si pastor man na priyo. Nagtapok na pa ning puro makasasala, oh. Tabagan ko ni be. Kay kanang ilang gibuhat ba di man na maayo na. Pastor, siat pastor. Hoy, kapalo mo na yung pag-inom? Dako kay nagsala sa kinahitasan. Sa sala pastor oy. Kana ni manginumay day, puro na nakasala rin na. Bitaw pastor. Kaning isa, oh, nagalok-alok, marajog na og sugong. Lahupog jud kay iba. Ikaw pastor ba nganong kami mangyud imong initan? Ulakaw na lang ko, wa man ko may mapala ninyo. Lasa jud pastor oy. Bro di makasala. Jil, kini makita naman sa palibot diri. Kuyutaan ni sa akong papa. Lah, nagpahambog na po si Brian sa ilang yuta oh. Ako ba din yung yuta si mong papa Bino? Pero pila di mo kaigsoon be. Ako ay isang makaangko na ng yuta ah. Anong ikaw ra may makaon ko na ning yuta ah? Kaya ako may bugtong anak. Kiat rang lagos oh. Haya-haya po din ako sa imong habi. Oh no! Uy, naabot man si pastor oh. Nana po ning gamay na tao. Iti pa jud chika gidala. Murag nailad na po niya ba? Jamingon ko ni be. Tanawa si pastor oh. Bulabugon na po na ba? Mag-away na po ni sila. Hoy pastor. Uy Brian, kinsa man ni bayana? Siyempre ako ang chika. Mao ba? Pero giunsa man nimong gitik ni? No! Sa mga pastor, wala ka kita sa akong pagkagwapo. Hanap na ng mata. Pilusok po, oh. Hanap nito mawalop ta ka. Kabalo ko ba? Niabot ka rin, kanang suya ka sa kuha. Anong musuya mo kanimo? Dam, ay patuntuan eh. Daghan kini kuya, 5 ka chika gidala na diri. Ha? Tinood na, baby? Hindi mo na tinood, baby. Ikaw pastor ba, pataka ng yawit ng baba naman. Silihan ko na doon. Dam, tuod ko Adam, kasilingan kami ani. Daghan na kag chika nagibiktima ani. Pastor, na pa siya paingon-ingon na iyaha daw ning area diri. Grabe jud ka atikon. Tanawa ra. Ikaw nung hodyo kay kamo jaming sa chika ba para maakit nimo. So pastor, grabe mo katikon. Sa kuha ba ni papa na tinood yun? Kabalo mo ko sa imong papa ning area diri pero bulabugon lang ta ka ba kay para magbulag mo ana. May pag magbulag na lang ta oy. Kay tuuhan pa na ko si pastor kaysa sa imo ha. Ay po biyahe be. Bahala ka dira. Pantay lang ang pastor ko. Sumbong dito kasi mga asawa doon. Pantay lang ka doon. Da? Uy, unsa may imo? Da, dali ba kung dali mong bana dali ba? Nagpinuwang na po sa imo ha. Pati akong chika, giilog niya. Unsa? Nagpinuha ako bana. Bantay lang na ron. Asa man ron? Nandito aday. Tara. Uyab. Asa man? Ako, nagpinuwang ang bana ko, tanawa na ako. Lah, partner man na ni pastor oh. Giilog niya akong chika, awa. Bantay na ron. Babe! Girl, let's go, babe! Babe, ano gipuli nimo sa kuha? Patay gikuko si pastor oy. Tagam ni mo pastor. Girl, let's go! Kananay ko po na nanay. Da, unalan niya. Unalan ko na sa iyong partner ron.